bawat alog ng sanlibutan, siya'y walang panindigan. Pagkuhin mo na ang puso't isipan, huwag nang mag-alinlangan. Sa Diyos ito ay walang pakuluhan, ito'y hindi nalulugan. Ang alon sa karagatan, itinapat kahit saan. Sa kabila ng dalamsigan, siya'y walang patutuhan. Ganyan ang tao nag-aalala sa Diyos, sa akin lumalang. Sa bawat alog ng sanlibutan, siya'y walang paninindigan. Pagkuhin mo na ang puso't isipan, nawag na mag-alinlangan. Sa Diyos ito ay walang kapuluhan, at ito'y hindi niya nalulugan. Pagkuhin mo na ang puso't isipan, huwag nang mag-alinlangan. Walang kapuluhan, at ito'y hindi niya nalulugan. At ito'y hindi niya nalulugan. At ito'y hindi niya nalulugan. Makita ang iyong biyaya, ito ay merong dalang pagpapala, nasasakay noon ang iyong dakilang himala. Ang pag-ibig mo ay aking napaglutan, at aking umakang sa iyong kalooban. Uwing ka sa iyo nagpapakailanman. Magmula nang ako ay iyong binago, ay pinadaanan mo ang aking puso. Kasalanan ko'y tinakpan mo ng iyong dugo. Kailan may hindi ka sa'kin nagkukulang, hindi mo rin ako pinabayaan. Pinupos mo ng iyong nagalakan, at sa bawat
daraan. Sa tatakot ikaw sa kaliwat kanan, aking manlinis ng kamatayan. Kailan may hindi ako mangangamba, sapagkat ikaw ang lagi kong kasama. Ibigin ka ngayon at magpakailanman. Pagmula nang ako ay iyong binago, pinanaanan mo ang aking puso. Kasalanan ko'y tinakpan mo ng iyong dugo. Kailan may hindi ka sa'kin nagkukulang, hindi mo rin ako pinabayaan. Puso ko'y pinustos mo lang iyong kagalakan. Bawat araw na nagdaraan, sandakot ka sa kaliwat kanan, hahakin naman ang ibis ng kamatayan. Kailan may hindi ako mangangamba, sapagkat ikaw ang lagi kong kasama. Ikaw ang aking Diyos na siyang nagbibigay ng pag-asa. Pagmula nang ako ay iyong binago, pinanaanan mo ang aking puso. Kasalanan ko'y tinakpan mo ng iyong dugo. Kailan may hindi ka sa'kin nagkukulang, at hindi mo rin ako pinabayaan. Puso ko'y pinustos mo ng iyong kagalakan. Pagmula nang ako ay iyong binago, pinanaanan mo ang aking puso. Kasalanan ko'y tinakpan mo ng iyong dugo. Kailan may hindi ka sa'kin nagkukulang, at hindi mo rin ako pinabayaan. Puso ko'y pinustos mo ng iyong kagalakan. Ulam yung kagalakan. Sa Channel M, adunay kadaugan. Sa Channel M, adunay kadaugan. Sa Channel M, adunay kadaugan. 95.3 FM. 95.3. 95.3. Sa imong pagkataong adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi Jesus lamang ang bugtong pahandi. Pagpantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gusto ko kana. Kabanay ang kabalaka, ang pulong sa Dios hinuon ang una. Imo siyang bahandi kay ang Dios mohatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan ng Ginoo, ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon, ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan, kagikutlo sa balaang kasulatan. Butang, butang may katapusan. Mahayong buntag ka na itong tanan may igsoon. Luzon, Visayas, at Mindanao ni ining adlaw nga Domingo. Hapit sa 19 na sa Enero. Ato siyang pasalamatan tungod kay sikat to dalas nga Sunday today. Ikaduha nga ikatulo nga semana sa Enero, sunod Domingo, katapusan nga Domingo sa ito. Atong hinumduman mga igsoon, hapit na mahuman ang bulan sa January. Human ini, Hebrero na, o 11 na lamang kabulan matapos na sa ang 2020. Matag adlaw, matag oras, matag bulan, matag tuig, dunay magkabsan sa kiminawa sa kalibutan. Pwedeng ikaw, pwedeng ako, kitang tanan. Minundan ang
Balang kasulatan nagtugan ay ikaw o ako. Dili lamang pangandaman sa tao ang pagbalik ni Jesus sa kalibutan. Kay human sa tong kamatayon, ikaw o ako mga tuman sa hukman. Sa ngalan sa labing halagdon nga Dios, o sa tipong pwersa sa kalangitan, sa ngalan usab sa atong station manager, Reverend Gideon Candelario, sa ngalan usab sa ato ang general station manager, Reverend K. Ryan Makasaw, ano yan usab ang inyong ubos nga higala, ubos nga amigo, ubos nga sulugoon, hindi sa social media, pinagi sa Facebook Live, Luzon, Visayas at Mindanao, o sa tibuok kalibutan. O sa tanan nga naminaw din sa Sign FM 95.3, mag-uban-uban na sabtas sa atong programa, ilabi na sa pag-open sa inyong matagusan ka mga FM radio sa kabukiran sa Bayawan City, sa kabukiran sa Pae City o sa Tanay City. Ang hinaot ang inyong pupos ngalagan, tag na ugapit sa kabuntagon, ano na ba mapupo na nakong pagtulna sa pagkinabuhi. Labaw sa tanan nining mensahe ka. Kay ikaw o ako, kitang tanan, dato matag-adunahan. Duharay pay, emperno, lola. Salamat sa Ginoo sa tanan karon nagwa sa Facebook Live, Luzon, Visayas, at ilabi na sa kinabuhi ni Ma'am Norberta Yutratsi o ni Ma'am Pilar Albandio ini. O salamat sa Ginoo sa inyo nga pagsunod nining ato nga programa. Sa gigaingon ko na dili ni akong programa, ato ang programa. Lamang igo latang gisaligan, igo lamang tang padala ang diining mao nga FM radio. Labaw sa tanan, igo lang tang gitiyanan sa tanan nga makabutang dinis kalibutan. Adunay mensahe si Ma'am Norberta Yutratsi. Good morning, Pastor. O sa tanang nagsulod ning bagong programa, dalay ko ng Dios sa kanunay niyang pag-atiman kanato. God bless sa tanan. Happy Sunday. Maibot ang kanatong tanan o happy Sunday everyone. Luzon, Visayas at Mindanao o sa tibok kalibutan o sa tanan nga nagsunod din o naminaw sa Evangelyo. Atong pagkahiskutan o ang atong atapi karon Hail Emperor. Mao nga ikaw o ako, bisan ang tao nakahibalo na sa iyang kahintang nga paingoy sa impyerno, pero dili mo pili ang tao impyerno kay adto sa langit. Ano ba? Nakabalo ang tao nga ang impyerno walay kinumbanan nga kasakitan. Ang tubag ang tinunanay anak nga desisyon igsuon on sa may buhaton sa tao aron dili maadtong impyerno. O kung sa ko'y buhaton sa tao gamo adto og langit. Apan bisan ang tao sa kalibutan nagyaka sa kahilayan naa sa dili kay maayo nga pamatasan pero moangkon lang yapon adto og langit, Pastor. Kay ang laroon na to ning atong pagpangalagan. Kay lintras buhi pa ta o dili pa ulahi ang tanan, mag-ampo ta mga igsoon. Labi gamhanan o mahigugmaon ka nga Diyos Ama. Salamat o Diyos sa imong pagtiguban o pagbantay ka na mo nining adlaw na Domingo, Diyos. Nining ikatulong na Domingo nining mao nga bulan sa inyo. Salamat Amahan sa imong pagtiguban ka na mo sa among tulo ka mga anak, sa kumugangan, sa akong asawa karon na naa sa PSA, uban siyang kauban-uban sa ilahang mga amo. Ikaw magaproteksyon, magabantay sa ilang mga kinabon. Labaw sa tanan, sa mga kaigsunan din sa balo, lapit sa Pilipigan,
nga pinanguluhan ni Pastor April Mia Cabduran. Kung dapit sa kasagangkal sa pamilya ni Pastor Arnulfo Villagantol, Pastor Nonor Arias, kung dapit diha sa Kampi sa mga iling family, Brother Mario, o sa tanan nga naminaw din sa FM Radio. Ikaw mag-bless, ikaw magapanalangin, o ikaw magahatag ka ng kagawasan nga among masaktan ang imong mga pulong mga mensahe labaw sa tanan. Ikaw magapamuhat kanunay sa imong kinabuhi nga dili pa ulahi ang tanan nga kami makaangkon sa kinabuhi nga katapusan. Salamat o Diyos sa dakong pribilehiyo, kahigayunan o pabor gikan kanimo nga kami pagkaton nga adunay pagkahadlok ng kanimo o Diyos. Labaw sa tanan sa amo nga kinabuhi nga mahimong angayan o tapos nga makaangkon sa kinabuhi mo ay katapusan. Salamat o Diyos sa imong pakiguban ka naman. Salamat o Diyos sa imong pagkambing. Salamat o Diyos sa imong pagtibing. Salamat o Diyos sa imong pagkatinan. Bisan pa man sa mong station manager, Pastor Gideon Candelario, nagaroon sa Sitio Kalugtugan, Barangay Sedinya, na so malapot na pagpasalamat sa Mao nga FM Radio sa 101.1. Ikaw mag-supply sa ilang panginahanglan o ikaw magtagbo sa ilang mga panginahanglan. Bisan pa man sa mga plano sa Mao nga pagkrusada, apan ang kadaugan kalampusan na alanggod kanimo Ama. Amatan mo sa kanamo adunay kagawasan ka mo plano apan ang desisyon na kanimo Ama. Ang among obligasyon mao ang pagangkon, mao ang paghangyo anak kanimo kon itugot kon imo ang ikanitay adunay kadaugan. Salamat o Diyos, iningatapla o dapit sa kabuntagon nga imong latag ka na. Nabisan pa man ako mga pag-ampo na kami. Nga padayon ka, nga mag-aatiman, padayon kang mag-among, padayon kang magtipi o bang-ambing sa mga kinabuhi. Masamtang aduna pa ni kininhawa, aduna pa kami kusog, nga among ialagad na nakanimo. Among panikamot ang Diyos, uban ang imong tangan. Kaya wala yun kami ang mahimok sa mong pagalingon kumalik ang panahon. Paglabaw sa kananinig mga adlaw karon sa pagsimwa, adlaw karon sa pagduol sa kalangalan, aron kami makapasalamat sa imong pagkamaayo kanunay. Salamat o Diyos sa imong pag-atiman kanunay, pag-amoma, pag-supply sa tanan mong mga panginahanglan ining mao dapit. Labi na sa malabot na pagpasalamat ining mao nga dapit o Diyos ining malabot naman. Nagtuo ko ang naglaom nga imo nang gipaangay ang panalangin gikan kanimo Diyos. Salamat o Diyos sa pagtagbo, pag-atiman sa imong mga katawhan. Kusog kalikod, may panlawas imong ipasinati ka ng ulo. O salamat o Diyos sa kanunay nimo pagkamaayo nga imong ipasinati ka ng ulo. Labaw sa tanan ini mga nawa nga mosimba kami kaya sa espiritu kamatauran nga adunay kagawasan. O salamat o Diyos doon o himaya na nalagod kanimo ang tanang pinagisan lang sa amahan sa anak sa Diyos o sa espiritu ang tanang. Amen. Okay. Salamat sa Ginoo magkaigsunan. Okay, labi na sa kinabuhi ni May Madaga from Davao City o ni Sir Belenario Correntino itan usab sa Davao City. Ang ato karon nga topic igsoon inferno. Pero ang mga tao sa kalibutan bisan naglakaw o angayang takos na nga moadtog impierno moangkon mangyong moadtog langit. Kay imong makita mga kaigsunan ang kalihukan angayan mangyong dabdaban. Pero ikaw ug ako wa magugay katungod nga mo judge umuob sa imong isip ka tao. Pero base sa palang kasulatan kung ang taong di maging maginulso hangtod sa katapusan yugto sa gininhawa impierno maging ang padulngan man.
Dili lamang pangandaman sa tao ang pagbalik ni Jesus. Kung ikaw o ako wala kahibalo sa katapusang yugto sa imong gininawa, dapat pangandami o kanos ka waag bawiag kinulaman ng kinabuhi. Atong basahon ang definition sa hell or inferno itself. Atong tema mga kaigsunan, hell is infam, eternal and not just temporary. Ang inferno dili ni siya sinigaw kundi katapusan o way kinatbanan o dili temporaryo. O ang impyerno maunay dapit sa mga devil. Ikaw o ako din sa kalibutan, kumusta man ang atong kinabuhi? Nagkinabuhi ba ta nga angayan o takos nga muklin sa saad sa Dios nga pa adtuon ta papuyon sa iyang gingarian nga dili impyerno? Matupad diri sa definition mga kaigsunan sa hell or inferno, a place of evil and everlasting suffering to which the weak are sent after death. Ikaw o ako human sa kamatayon paingon kas impyerno. Nag-ingon ba ang kasulatan mga kaigsunan human sa imong kamatayon mangayo pagkagpasaylo? Wala na. Sa atong kinabuhi karon, sa mga panghitabo sa kalibutan, mangutana ko sa usa ka tawo, kung ang usa ka tawo maaksidente, makapangayo pa siya pasaylo o ang iyang kamatayon hinanali. Gawas kon ang tao ang iyang gibuhat pagbuong sa iyang kaugalingon kay nakabalog bisan dili na insakto atubang sa Ginoo. Wa man tay katungod nga mohukom sa atong isip ka tao, pero kung atong basihan ang balaang kasulatan, ang impyerno para sa mga dautan, dili para sa mga bahin. Mao'y hinungdan kanunay natong eksaminon ang atong kaugalingon. Kung takos o angayan bata sa mga saad sa Dios na ikaw o ako papuyon sa gingharian ngayang kitagana. Kay bisan pamagani sa mga Kristohanon, doon na pa'y lunak natos impyerno o dili makalahutay sa pagpangalagan. Doon ay lunak gyapon sa impyerno kung ikaw o ako wala magkinabuhi sumala sa iyang mga mensahe. Kay simple nga kaayong dawaton o ang kunom sa usa ka tawo mo adtong gyud kong langit, pastor. Pero lisod buhaton o trabahoon ay ang pag-adto sa langit nung David dili sayon. Atong basahon ang atong mga bersikulo dinhi sa Mateo kapitulo 25 bersikulo 46. Unya mo atras ko sa unahan. Matod pa sa definition sa hell or inferno, a place of evil. Ang inferno dapit sa mga dautan o katapusang pag-antos, everlasting suffering, ni adtong to which the weak are sent after death. Ni adtong mga badautan o ipadala ngadto sa kalaglagan nga mao ang impyerno. Dino mao nga sa atong pagpangalagan, sa atong pagsimba,
sa adlaw nga para sa Ginoo. Klaro na to. Ato ang eksaminon kanunay. Kay ikaw o ako ang atong kinabuhi, Ginoo ray nahibalo. Atong basahon ang Mateo. Ingon ang Mateo Kapitulo 25, versikulo 46. Dili ni panghandlok igsoon. Dili ni panghulga. Kay naanis kasulatan. Naangaya natong mahibalan. Nga ang katapusang panahon o katapusang paghukom adto ta papuy-on sa impierno ug dili ta angayang takos ngadto sa himayang dapit nga mao ang mosugot kag sa dili duha ray padulong sa ka. Atong basahon ang Mateo 25 versikulo 46. Kay mahimo man lamang pasiaw ilabi na sa mga panghitabo sa Los Angeles. Gisakyan na sa mga vlogger. Tingali mga igsoon sa permero pa. Medyo mataas yun ang rating sa mga mupos. Pero karon mga igsoon, nadugay na ng hitabo, medyo pila nakasimana. O sa mga nakakalihukan sa Facebook mga kaigsunan na padaghanay o mga viewer aron ma-viral andin makakwarta sa balantayan ko ron mga igsoon kay naidula sa Facebook, naidula sa social media nga makawala og trabaho nga uwat-uwaton ka mga igsoon na nga makakwarta ka pindot-pindot lang na ikwarta. Maunay usa ka pamaagi ang tao dili na gyud mo koki. Maglusa na lamang. Hello. O makalimot sa adlaw sa pagsimba. Kay maadik naman mga igsoon. Ingon ang Mateo 25 versikulo 46. Ako ning basahon sa 46. Matud pa diri sa 46. Usa kini sila mahiagom sa walay katapusang silot. Apan ang mga matarong makaangkon sa kinabuhing dayon. Kung ato ni siyang iatras dinhi sa versikulo 31, kinsa may mahiagom sa silot nga walay katapusan. Akong musbon ug basa ang 46. Matud pa diri sa Mateo 25 Kapitulo 46. Busa kini sila, kinsa man ni sila? Pwedeng ikaw, pwedeng ako, pwedeng matagusa nga walay Ginoo, wala magbuhat sa pagkamatarong sa iyang atubangan hangtod nakapsan sa iyang gininhawa dinis kalibutan. Kay human sa imong kamatayon, human sa imong kamatayon, mag-atubang naman ta, maghulat man ta sa paghukom. Kay wala may namatay nga nibalik o nangayong pasaylong at tos Ginoo. Wala. Way nabasa nga ang makasasala nga buhi pa ning bangon sa lubnganan o nangayong pasaylong at tos Ginoo. Wala. O wala po'y mabasa nga ikaw mga buhi makaluwaskas na namatay. Wala. Hello. Wala sa Biblia nga ang mga patay mo ampo para sa mga buhi. Wala sa. Mao nga ang mga sugilanon sa palibot, mga pinulungan sa mga tao nga wala nagbasag kasulatan, walay
sukaranan. O kanang tanan, puro na lamang panaghat. Mao nga ikaw o ako, aron ka dili maiskam sa mga tao, pagtuon tagpulong sa Ginoo. Hello. Busa kini sila may agom sa walay katapusang silot. Silot. Unsa ang impierno? Kinsa may silotan. Ingon ang impierno, ingon dire sa definition sa hell, a place of evil and everlasting suffering. Katapusang pag-antos ug way katapusang pag-antos, everlasting suffering, to which the wake are seen after death. Human sa imong kamatayon, paingon nagyukas langit or impierno. Mangutana ta, sa buhi ba ta unsay angayan atong buhaton? Takos ba ta ug angayan nga moangkon sa kisaan sa atong Ginoo? Balik ko sa atong gibasa. Unsay giingon diri sa katapusan nga atong gibasa? Busa kini sila mahiagom sa walay katapusang silot, apan ang mga matarong kinsa di ay ang karapat-dapat nga moadto sa saad sa Dios nga mao ang bagong langit. Apan ang mga matarong makaangkon sa kinabuhinday. Moatras ko 31. Ako kining basahon gikas 31 ngadto sa 45. Ang katapusang hukom. Moingon gani kang katapusang hukom, wa nay laing hukom pa. Hello. Ang nahitabo sa Los Angeles, introduction pa. Pagpaila pa to sa mga tao nga mga balasupas sa pagpanamastamas sa ngalan sa atong Ginoo. Ikaw o ako karon, mintras buhi pa ta, kung unsay imong pinulungan at ubangan sa Dios, huna-huna ang daan. Kung wala ba kay gipaninansag at ubangan sa atong Ginoo, pwede ratang makapanamastamas sa mga alagad sa Dios. Pwede ratang makapanamastamas sa mga magwawali. Apan ayaw panamastamasin ang ngalan sa atong Ginoo. Ingon diri maigsoon, inig ani sa anak sa tao, ingon nga hari. Kay inigbalik ni Jesus, hari na siya sa tanang hari. O sa iyang pagbalik, maningin na siya sa matag usa. Inig ani sa anak sa tao, ingon nga hari, uban sa tanang mga anghel. Hinumduman nato daghan sang gwardya. Kay uban sa tanang mga anghel, it meaning to say, walay ni bisan kinsa nga makaduol ni Jesus ni ining mga panahon. Dinis kalibutan, pwede naman kang muhangin o diktakas kauluhan, mangayo kag tabang, dili ka moagi sa pinakaubos na posisyon. Hello. Pero ni ining panit sa kasulatan, walay ni bisan kinsa makaduol ni Jesus, kay kauban niya ang tanang mga anghel sa iyang pagbalik. Tanang mga anghel, mulingkod siya sa iyang harianong trono, o ang tanang tao sa kalibutan, tigumon sa iyang atubangan. Wow! Tigumon ang tanang katawan, maayo magdautan, kay walay gibisik ini, walay gibahig. Ikaw o ako, kay nag-ingon ang Biblia, tanang katawhan sa tibok kalibutan, kung nagpuyo tas kalibutan, kitang tanan mga tubang. Dili ta maka-eskapo, sister, brother, sir. Kay ang paghukom sa Dios wala nagbase sa imong rangko karon. Hello.
unsa may atong nakapot nga edukasyon o nahuman nga seminaryo sa kalibutan. Harianong trono ug ang tanang tao sa kalibutan tigumon sa iyang atubangan, unya bahinon niya sila sa duha. Bahinon ang tao sa tibok kalibutan into time to grow. Wala biya nag-ingon ang kasulatan, bahinon ang tao og 5 ka grupo, kundi bahinon ang tao sa duha lamang ka grupo. Og timan kung asa ka nabilong nini, ingon dire og tanang tao sa kalibutan tigumon sa iyang atubangan, unya bahinon niya sila sa duha ka pundok, sama sa usa ka magbalantay sa hayop nga maglain sa mga karnero gikan sa mga kanding. Hello, klaroon na to kung asa tan nga grupo sa kanding ba o karnero. Kay bisan sa mga Kristohanon na apagyapoy kanding o batasan. Salamat sa Ginoo mga igsoon. Adunay mensahe. Unta makasabot ka kay gahi kag kasing-kasing lara usan ni mga kaigsoon. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Ma'am Charmaine Balde nagwasosab sa itong programa. Adunay mensahe si Fuentes Flor de Lisa. Unta makasabot ka kay gahi kag kasing-kasing Lara Fuentes. Although mga kaigsunan, doon ay mensahe sa ako nga nagwas karon. Tingnan yung mga kaigsunan para na sa iyahang mga amiga. Balik na sa ato ang mensahe mga kaigsunan. Nagwas usab sa atong programa karon. Matod pa diri maison, unya bahinon niya sila sa duha ka pundok, sama sa usa ka magbalantay sa hayop nga maglain sa mga karnero gikan sa mga kanding. Ga-illustrate diri mga kaigsunan og duha ka hayupan, kanding o karnero. Mao nga klarohon nato kung asa mata nahisakop nga kinabuhi o batasan, naabatas karnero o naabatas kanding. Ingon diri mga igsoon, unya ang hari muingon sa mga tao, sa iyang tuo duol kamo nga gipanalanginan sa akong amahan, o dawata ninyo ang gingharian nga giandam alang kaninyo sukat pa sa pagbuhat sa kalibutan. Kinsay paduolon ni Jesus ang taong nagbuhat og mahal. Baliko na to sa pagbasa. Ingon ang 34, unya ang hari niingon sa mga tao sa iyang tuo, duol kamo nga gipanalanginan sa akong amahan, ug dawata ninyo ang gingharian nga giandam kaninyo sukat pa sa pagbuhat sa kalibutan. Ikaw ug ako nga adunay Kristo sa imong kinabuhi, giandaman kanandaan ug gingharian sukat pa sa pagsugod sa kalibutan. Wow, versikulo 35. Kay ang gitigom ako, kay gigutom ako, ug inyo akong gipakaon, giuhaw ako, inyo akong gipainom, dili ninyo ako kaila, apan inyo akong gidawat sa inyong balay.
Versikulo 36. Hubo ako inyo akong gidistihan, nagmasakiton ako ug inyo akong giatiman. Nabilanggo ako ug inyo akong giduaw, onya nitubag kaniya ang mga matarong. Ginoo kanus aman kami nakakita kanimo nga gigutom o gipakaon kanamo o giuhaw o gipainom kanamo. Kanus aman kami midawat kanimo sa among balay bisan og dili kanamo kaila o hubo o gimistihan kanamo. Versikulo 39. Kanus aman kami nakakita kanimo nga nagmasakiton o giatiman kanamo o gibilanggo o giduaw ka kanamo. O niya ang hari mitubag kanila. Sultian ko kamo nga sa matag higayon nga maghimo kamo niini alang sa usa ka labing ubos niining akong mga igsoon, gihimo ninyo kini alang kanamo. Kung ang usa ka tawo nabilong sa kasikasi nga gitawag karnero, usa ka tawo maluluyon sa iyang isikatawo. Kaysa diha na ikaw mahimong maluluyon sa imong isikatawo, usa na siya kapamaagi na ikaw ug ako adunay luna sa kingharian sa Panginoon. Versikulo 41. Onya miingon siya ngadto sa mga tao sa iyang wala. Hinumdumi ug unsay mensahe sa mga tao nga naa sa pikas niya nga area diri sa tuo o sa pikas nga area diha sa wala. Ingon diri mga igsoon, unya niingon siya ngadto sa mga tao kinsa iyang giingat mga tao nga naa sa wala. Pahawa kanako kamo gipanghimaraot sa Dios, ngadto kamo sa kalayo nga walay pagkapalo. Asa di ay ngadto sa kalayo nga walay pagkapalo. Ang impierno para sa mga dautan. Ang impierno alang sa mga tao walay kasing-kasing sa ilang isikatawo. Gikinahanglan din sa kalibutan atong siguroon o paningkamutan nga ikaw o ako mahisama sa kinaiya sa karnero. Kaya kung mahisama ta sa kinaiya sa kanding, gamay problema dayong buhi. Gamay kalisod, gamay pisik-pisik sa ulan, reklamo. Ikaw o ako dapat magkaton sa pagpaubos o pagpailo at tubangan sa mga tao, labaw sa tanan at tubangan sa tong Ginoo. Unsa di ay ang mga kanding mga igsoon, giingnan siya, pahawa kamo kanako kamong gipanghimaraot sa Dios, ngadto kamo sa kalayo nga walay pagkapalong nga giandam alang sa yawa. Unsa di ay ang definition sa hell atong ibalik. Unsa ingon diri maigsoon in Webster, a place of evil and everlasting suffering. Kini katong pag-antos karon dili ni sa everlasting, buhi pa man ta. Pero human ni ining panahon na sa atong kinabuhi, mauna na'y paghukom. Kung asa ta paingon, kung asa ta ibutang sa Dios. Kay ang pagbalik ni Jesus, kauban ang tanan niyang mga anghel. Wala na'y consideration. Wala na'y maingon tagain na kung may chance. O Diyos, kay mangayo sa may pasay. Sirado na ang kaluwasan niya ng panahon. Mao karon dili na iba ni igsoon
sa imong pagkakristohanon, yaga-yagaan ka, bulihon ka, daog-daogon ka, padayon igsoon. Kaya ang kadaugan, dili para nila, para nimo. Ang kinabuhi ngo'y katapusan, wala diya sa grupo, wala diya sa simbahan, kundi na ang mismo sa imong kaugalingon. Hello. Sakit mang pamalandungon, nga bisan ang imong asawa o ang imong mga anak, dili nimo kayang luwason sa panahon sa paghukom sa Diyos. Ang imong mahimo karong mitras buhi pa ta, mao ang pagpanghinaot nga unta silang mabago o mga lagad nga tos Ginoo. Apan kung dili man sila mutuo, wa na tay mahimo. Ang importante ikaw o ako, wala kay pagkulang pagpahimangno sa tibuok katilingban. Dili alang sa tao ang paghukom sa iyang isikatao, apan ikaw o ako adunay katungod sa pagpahibalo nga ikaw nakahibalo sa pulong sa Ginoo. Ayaw pag-uwi ang kaluwasan. Ayaw ihinakog igsoon ng kaluwasan. Kung kaniadto naakas kalibutan, ipaambit sa imong silingan. Ipaambit sa uban aron sila mahayagan kung ano na pa'y paglaom mitras pa buhi pata ikaw o ako dinis kalibutan. Akong mga igsoon, ako silang ipahinungdunan. Ano na revelasyon ng Diyos apan dili paghukom. Usa ka mensahe nga magpahimangdo sa matag usa, dili lamang sa akong pamilya, dili lamang sa akong mga igsoon, kundi sa tanang katawhan nga wala pa diha sa tiilan sa atong Ginoo. Wala ko nang hadlok, wala ko nang arasti, kundi nagpahibalo lamang ta kung unsay mahitabo sa tao sa ulahing mga panahon human niining kinabuhi. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Ma'am Jane Gonzales Ganosas. Amen. Tinuod gana. Kay ikaw o ako, di gud ka kaluwas sa imong igsuon sa panahon sa paghukom sa Dios. Dili gud ta kaluwas sa imong inahan o imong mga anak sa panahon sa paghukom, kundi matag usa mga tubang sibo sa atong pinuhatan dinis kalibutan. Base sa balang kasulatan, dili base sa pagtulungan, dili base sa karitula o simbahan, kundi nagbase ta sa pulong sa atong Ginoo, dili pulong sa tao. Ano ni mensahe si Sister Wilma Ken Tanis from Rapir Barangay. Amen. Ang atong mahimo karon nga mitras buhi pata nga nakabalutas kamaturan, mao magpabiling tang manghinaot nga ang imong bana, imong asawa, imong mga anak, imong mga silingan magbago sa wala pa ang katapusan sa kinabuhi sa tao. Kay kung ikaw o ako magkapsan sa gininhawa nga wala diha sa kamatuoran o kinabuhi nga bago, moingon gud ko ang tao paingon ko ng impyerno. Even ning ingon sa definition, ako ning basahon. A place of evil, ang hell, ang impyerno, lugar sa mga dautan, o walay katapusang pag-antos, everlasting suffering, to which the weak
arasing after death. Hinumdumi, human sa imong kamatayon, asa ka paingon. Ayaw pagsalit nga maayo patag lawas. Kay ang aksidente wala nas ulahi kundi nasa una. Imong makita sa social media mga bata pa nakabsan sa gininawa. Mangutang ako, sa panahon sa mga aksidente, ikaw o ako makapangayo kahakag pasaylo sa Ginoo. Kung maingon kang makapangayo pa ko, pastor, baka na. Tao ray magdesisyonan. Gawas kung ano na pakaibuot niya. Even gani magkumatos ang tao, di na magani kaulat kaila siyang kaugalingon. Usa ka alagad sa Dios nga nadisgrasya sa Giol nga dili na ko i-mention. Usa ka tawo nga ilado diha sa pagpangalagan. Wa na magani isa ka ila kung asa siya gikan. Natuan na sa ICU. Mao nga mintras buhi pata. Atong ibutang sa atong kasing-kasing una-una o sa labutan, human nining kinabuhiya kung asa tapaingon. Kay mga bata, mga tapos mangyod ang matagusa. Even gani sa atong pangidaron, atong hinumduman ang atong pagkabatanon kani aton gikan sa atong pagkabata. Nga sa naana ta sa taas nga libin maguna-una magyud ang tawo ninduta din ang bata sa. Di ba mangandoy magani ang tawo hapit na gani sa libil sa kinabuhi diya sa Biblia. Moingon ba da? Ninduta gyud kung paparihara kos bata. Labi na doon na problema. Moingon magdunang nas idaran na nga. Nindutan ni kahintang sa bata kawa kay problema ang una-una pagkaon namin. Hello. Diya ni mo marilit na nakastaas nas Panginoon. Pero ang mga bata lanhansap na silang mudako dayon. Pero sa pag-abot sa eksaktong panahon na naanakas Panginoon, labi na naanak kay kaugaling obligasyon, muingon magyud ang tao, nindutar mo balik kus pagkabata kay wala ko'y problema. Nabinag na anak kay pamilya, kay obligasyon magyunas pamilya. Pagpaiduga sa mga kabataan, pagsupply sa panginhanglan. Musugot sa dili, paingon gitaan ang tanan. Adunay 200 ka tuig 299 tingali to mga kaigsunan usa ka Chinese. Taas ka isang to panuikon pero ang iya pangida iya ang itsura mo igsudi na gyud sa matabang. Magliso na sa kuka. Kasagaran nimo madungog sa kalibutan, tagai ko o Dios og taas nga kinabuhi sa kalibutan. Mangutana ko karon. Kanon na itang nangayo, pangayo og taas nga kinabuhi sa kalibutan. O niya, kay ang tao kay moabot ang limit sa imuha nga panguna-una mo balik magkas pagkabata. Hello. Kay mas lisod man ang naas pangidaron imong ataybanon kaysa bata. Even sa atong limit sa atong pangidaron karon dali magani ang tao mangluod kung makadungog ani istorya labi nag naas pangidaron. Moingon man gyud ang pamilya, sabta lang guna si papa si mama kay naging uli-uli na natanawan na. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Pastor Jeruel Limpahan Badoy from Lunoy Baay City, Negros Oriental nagwas usab sa atong programa. Ako di ko mo ang akong programa, atong programa. Ano man Biblia may atong ibasa. Pwede man ikaw o ako magbasa niini o mupaambit nga to sa uban sa pagkamayo nga naangko nimo gikan sa Ginoo. Di ba?
Kung ikaw o ako gipatagamtam sa pagkamaayos kinuway na dili ka makapamit ngadto sa imong silingan, sa imong isig ka tao, sa imong isig ka magtotoo, sa pagkamaayo sa atong Ginoo. Maghulang babata nga mahimutang pastor o sa ta makawali. Pastor makaog dili kung nakahibalo kas kamatuoran, iwali ang kamatuoran. Ayaw tagu'i sir, ayaw tagu'i sister brother, ayaw tanggungi, ayaw ihinakog ang kaluwasan nga imong naangkon sa diha nga naa pa kas kalibutan. Dili na bali mga kaisunan kung nagagayagaan ka, total nakaangkon magkas pagkamaayos Ginoo. Ug ang Ginoo ay mag-igo ni ana sa mga katawhan na imong giwalihan. Ang importante, ikaw o ako nakatuman ka sa sugo sa Ginoo. Ayaw ka luya nga moingon ka basig masuko pastor. Anong ikasuko man na nga naaman sa Biblia? Kung masuko ang tao, mas kapinang masuko ang Ginoo sa tao nga nasuko nimo. Dili man ay tinumoto mo ang imong wali. Kawas o imong tinumoto mo nga wali kay mga suko ginang tao. Hinumdumi maison atong ibutang sa to ang una-una kasing-kasing. Kung ikaw o ako ang imong gimensahe gikan sa Ginoo, ayaw kahadlok. Kung ikaw kasukan nga nagtudlo kas kamatuoran, kinsa may kasukan? Ikaw o ang mga tao na suko nimo nga nagwali kas kamatuoran. Ang importante ang imong trabaho, ang imong obligasyon, isip alagad sa Ginoo, imong gibuhat. O ang Dios na'y mag-igo sa imong kinabuhi o kinabuhi sa mga tao na suko sa imong kinabuhi diha sa pagwali. Di ba? Even gani sa pagpangalaga diha sa Kristohano, si kinsa may silutan sa Dios, katong mo yaga-yaga nga nangalagad sa Ginoo o katong giyaga-yagaan nga nangalagad sa Ginoo. Mao nga ikaw ug ako dako ba kayo kag pribilehiyo o pabor sa Ginoo kay Ginoo may muhatag nimo dili man si tawo. Pasakli lang na sila. Kay time will ka makarealize ng yapo na sila nga sila nasayop sa ilang pagtunganha kanimo. Ang problema manggod umuundan ka, musurrender ka, mutalaw ka. Hello. Apan kung ikaw nagpadayon hangtod sa katapusan butlok sa imong kinabuhi, wow, ang Ginoo mo panalangin. Amen ba? Ano na yung mensahe si Pastor Jeruel Lempahan Badoy from Lunoy, Bae City, Negros Oriental. Salamat kayo Pastor Saf sa mga maayong pulong nga sayo nimong gipaambit sa matag usa kag kinabuhi. God bless us always. Dalay ko ng Diyos. Kay kung gikan yun sa Biblia mga igsoon, mga maayong magdunang mga mensahe. Pero katong layhan nga magkinabuhi supak sa kabubuton o planos Ginoo, masakit mangyod. Di ba? Kay ang ilang una-una gusto lang nga mahimo silang gawas nun pagbuhat o dili maayo atubangan sa Ginoo. Mangutanan ko karon, asa man paingon ang dili pagbuhat o maayo? Atos langit or impierno? Kay ang impierno para mas mga dautan. Apan ang tao sa kalibutan pwede ra mong kag moanggon nga maayo ka bisan dautan kag binuhatan. Hello. Mas kapinan patang silutan. May paglaro ta na lamang. Amen ba? Kung ang imong nabuhat sa kalibutan, dautan gani maigsoon, ayaw na sa himo ang maayo atong kangan sa Ginoo.
Kay dautan pinakatubangan sa Diyos. May paymuan ko na lamang ng tao, dautan yun. Kaya aron mapasaylo kas Ginoo. Tanawan ko. Wala muan ni si Jesus aron sa pagluwas sa mga matarong, kundi aron sa pagluwas sa mga makasasala diha sa paghinulsol. Ang pangutana mangudiha kung kanusa ka maghinulsol. Maunay dakong pangutana nga nagtangag og question mark. Kay ang tao magun makahinulsulag og naa na. Hello. Di ba doon ay mga salida nga gipagawas diha sa ang tao nga naanas impierno? Nga daghang pangutana even sa kinabuhi sa taong dato si Lazaro. Kung ang tao nga dato naghuna-una pa siya sa kahimtang nga naa siya sa kahimtang sa kalayo, dili man to siya magsinirok ato. Iya matong tagdon si Lazaro ay kadaghan niya kaptangan. Pero sa panahon nga buhi pa sa Lazaro ug ang taong dato, wa gyoy batasan ang taong dato. Siyempre sa panahon nga buhi pa sila, iya yung nakita ang tao nga mao si Lazaro. Diba? Imin ba? Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ini si Sister Lara Fuentes nagwasosap sa itong programa. Salamat sa Ginoo sa inyong kinabuhi, mga Lara family. Aduna ko estudyante sa una nga tagapaleo Lara Aplido Exol, parintin ni sila mga kaiso. Ingon diyan na Exol. Kung ang usa ka tawo dato naghuna-una pagyudto siya nga human sa ilang kamatayon lahi dayan ang padulngan, kasakitan di ay ngaway kinatuban, iya gitong tagdon si Lazaro. Pero wag man to siya naguna-una nga luyo sa iyang kinabuhi, impierno o kalayo ayang dulngan. Igsuon mintas buhi pata. Wala nang hadlok ang inyong amigo. Wala nang hadlok ang inyong ubos nga lagad dinhi sa FM Radio. Kundi kitang tanan dapat makahibalo ug unsay impierno ug unsay langit igsoon. Ang lugar sa impierno, lugar sa mga dautan. A place of devil, a place of evil, and everlasting suffering, to which the weak are sent after death. Ayaw pagdahon nga buhi pata nga dilig ta mga matay. Kay ang mga patay wala na iluna nga mabuhi pa pagbalik. Buhion sila pagbalik apan inibuhi nila mag-atumbang na sila sa hukmanan sa Diyos. Hebreanon Kapitulo 9 versikulo 27. Ang tao gimbutan lamang nga mamatay sa makausa, human ni anak mauna ang pag-ukom. Kung ikaw ug ako nahibalo ni ining hinungduni pangandam ug una-una kapag ayo mintras buhi patas kalibutan. Uwa na'y makamahay sa mga alagad sa Diyos nga nagwali sa kamatuoran, nga nagsaysay kung unsay kahimtang sa impierno o unsay kahimtang sa langit. Hinumdumi ang kahimtang nga ikaw o ako naa sa langit ng David. Ingon ang pinadayag Kapitulo 22 versikulo 4, wala na'y luha nga muagas sa imong mga mata. Kay dinis kalibutan karon na atanang problema sa kawaladon, problema sa balatian, problema sa panginhanglan, problema sa pamilya, problema sa pagpaedukar sa mga kabataan. Apan kung ikaw o ako luyo sa imong pagsakripisyo nga nagpadayon ka diya sa pagpangalagan, hinumdumi
kung ikaw o ako makapuyo sa kingharian nga walay katapusan, wala na'y kakulangan. Kay kining atong pagpuyo sa kalibutan, daklit lamang ni Igsoon. Tamatagos na kanato, nakahibalo kung asa natangdap ita sa level sa atong Panginoon. Kung nag-edad kag 40, nag-edad kag 50, nag-edad kag 60, pila na lamang katuig mag-70. Ug daghan nga nakabsan sa kinabuhi nga wa gani kaabot og 30. Wala kaabot og 10, wala kaabot og 20, gibawian na sa gininawa. Dili na to ibutang sa itong una-una nga ang atong pagpangandam, ang pagpangandam na to sa kalibutan, mao ang pagbalik ni Jesus lamang. Kung dili pangandam ni usab sa katapusan gudlod sa imong gininawa din sa kalibutan. Batok pa dire mga igsoon sa Pinadaya kapitulo 14 bersikulo 11 ngadto sa 13. Unsay mahitabo sa katapusang panahon, ang aso mag-utbo o ang kalayo huway katapusan nga kalayo. Ingon ang Pinadaya, ang aso sa Los Angeles nahanaw naman to karon wa na may aso ang nagpabili. Kung sa may makita nas kamera, puro na lamang mga ugang, mga siminto. Pero des Biblia mga igsoon, matod pa dire kung naas impierno, nakautbong aso, way kinutbang ng kalayo. Asa may atong pilihan? Ang atong paglaroy-laroy sa kalibutan karon intras buhi pa ta, nga wala tamang ginano sa pagkamayos Ginoo. Onya na ba ta mga alagad mga kaigsunan? Kung dili na ganit ta kapangayo pa sa ilos Ginoo. Hello. Muna nga ang mga alagad sa Dios nga nagwalis kamaturan, di na gyud ninyo mamahayan. Dili na gyud ninyo inyon nga wa maguko kadungong pastor. Kung moingon pagani ang tao ni anak, musamot ko mo kay perno, musamot ko ang kay perno. Matod pa sa Pinadaya kapitulo 14. Unang dili na to ikaulaw, dili na to ikahadlok ang pagwali sa kamaturan. Musugot mamog sa dili, musugot man ang tao sa dili. Naana na sa tao ang desisyon. Kaya naamagoy mga sugilanon sa tao nga moingon nga, daghan bitaw po may maimperno pastor bitaw. Daghan bitaw. Mao man ay rason mga kaisunan sa dili layhang mga alagad sa Dios. Pero danas problema, bisan paganis balatian, bisan kung saan na lamang santuha ang buwan. Muna kanang tao pas kalibutan, grabe ka astin man. Kung naabas may panlawas. Pero naanas dili may panglawas, daghang maangit. You know, sa atong kinabuhi pas kalibutan, dili nato ni panginansag man. Mga butang, negosyo sa kinan, yung may pataglawas. Atong ihalagan nga to sa Ginoo. Labi na sa panahon nga para sa Ginoo ang adlaw. Sabado magdomingo, basta ka nangalagan, naghatag ang panahon para sa Ginoo. Dili man ko sa kaadlaw ang pagsimba man. Pilargo na ka oras, depende sa fellowship. Happy Sunday everyone. Ingon diri mga igsoon sa Pinadaya kapitulo 14 bersikulo 11 ngadto sa 13. Tanaw ra gud ingon diri. Ingon ang 11 mga igsoon. Mag-utbo sa walay katapusan ang aso. Sa kalayo magsakit kanila. Magsakit kanila. Adlaw o gabi mag-antos sa walay hunong kadtong magsimba sa mananap o sa larawan niini o bisan kinsa nga napatikan sa ngalan sa mao nga mananap. Mao na nay panahon sa gitawag og siksiksik.
Pero katong sa unang COVID, gisakyan putos mga organisasyon nga ang mga ma-injeksyonan daw ma-imperno. Mga judgmental bang mga grupos kalibutan. O niya katong mga panahon na sa 2019 hangtod 2022 kay tulo man to katuig na malit og card ng limbong. Diya sa Biblia, kinsa may angayan og takos nga impierno? Kanang bakakon o kanang nagtinud-anay diha sa pagpangalagan? Kita pang mga Kristohanon usahay, hipokrito kaayo. Mga pastor, mga pastora, kay dili lamang usa karon naminaw dinhi sa FM radio. Kana bang mo sa bukalit o kalami ng mga magwawalisap diha sa mga kasimbahanan? O nagapasiaw na lamang ko igsoon. Kay siyempre usabi atang na injeksyonan. Usabi atang nagpa-booster tungod sa atong pagpanarbaho sa gobyerno. O niya, makadungog kagwali sa mga pastor. Kanang mga pastor apel pag yun giklaro. Iko, akong gilantaw na nagwali ko. Wapol kasabot na inyong Biblia. Nya pagkahuman, pagkamingaw, asa naman? Dili lang buta manghukom direkta sa imong isikatawo. Ewan man tay katungod nga mohukom. Ang Diyos may muhukom o ang pulong sa Diyos. Imin ba? Unang kita nangalagad sa Diyos, mga pastor, mga pastora, daghan pag-aitang balantayan na. Manya nahibalaan, namalit o guard. Kinsa man ang nanglimbong. Unang kapasiaw kung maikson, kay doon na po istorya, nga ma-injeksyonan, mahimong vampira. Sige kung lantaw-lantaw ng espiho ko sa ang mga tanguang man mo tangkas niya kong bangkil nang ahimo man Ginoon. Grabe. O kung sa iurog sa kalibutan, mulangi sa ang uban. Di ba pagkahitabo mga kaisunan sa sunog sa Los Angeles? Nang lami sa ning mga vloggers, nang lami sa ning mga propeta, adunay mga panag-an nga karong tuig sa dautan na ang balang kasulatan na tukan na mangundaan bisag dili pa na isulti sa mga propeta karong panahon mismo gisulat na nadaan sa balang kasulatan nga bisan unsang panahon, bulan ug tuig, ikaw ug ako mangandam. Dili lamang sa 2025. Isan sa imong kinabuhi karon. Napay maka-explain nga ikaw ug ako nakahibalo kas imong katapusan sa kinabuhi sa imong ginhawa karon? Wala. Sa atong pagpangalagad sa Dios, sa atong pagkakristohanon, dili lamang ang atong tuyo ug tumong sa pagbalik ni Jesus, kundi ikaw ug ako sa imong pagpangandam sa kinatibuk-an sa imong pagkatao. Hello. Kay kung ang pagbalik sa Ginoo ra may ato ang pangandaman, muingon man na ang tao nga, unya ra ko mo mga lagad pastor o paminaw na nakong hapit na mubalik si Jesus. Ari sa kalibutan kay mo nindot ng diri. Ya, di ba? Kay gawas nun nagod ang tao nas kalibutan. Gawas nun sa pinulungan. Gawas nun diya sa batasan. Gawas nun sa binuhatan. Tanan. Di ba? Mao magunay pilion sa tao. Kay mo pili ka diha sa pagpangalagan sa Ginoo, grabe ka higting man. Grabe ka istrito ang pulong sa Ginoo. Hello. Mo hinungdan lisod ang pagkapot sa kinabuhing may katapusan.
Apan salamat sa Ginoo nga ikaw ug ako nakakaplat nini. Bulahan ka, bulahan ko, bulahan kitang katanan na nakakaplat o nakadumdum sa kamatuoran. Matud pa diri mga igsoon. Ingon diri mga kaigsuonan sa atong gibasa sa 14 bersikulo 11. Ngadto sa 13. Mag-utbo sa walay katapusan ang aso, sa kalayo magsakit kanila. Ang aso sa Los Angeles, nawala naman ron, napalas, napanas naman. Napalo naman ang kalayo ni ato lang panahon. Ang nagpabili, mga ugang, mga siminto. Resulta sa sunog, mga building, mga mansion, mga kondominium. Pero dinis Biblia maison, way katapusan aso. Way katapusan kalayo igsoon. Ingon ang 12. Kinahanglan nga mulahutay ang katawhan sa Dios na kung ikaw o ako nga nahimong katawhan sa Dios, mulahutay kung mahimo. Kaya wala pa may paghukom sa Dios. Wala pa man mubalik si Jesus. Hello. Wala nagmatter ang atong pagpangalakan nga pertigyo kong nasiga, pastor. Tanan nga buluhato na agyo ko always compressing. O niya mawagtang. Nimbalik si Jesus. Nag-ingon ba ang kasulatan nga sa imong pagtalikod, sa imong pagkamadasigod karon, o niya pagbalik ni Jesus, nimbalik ka sa kalibutan, ayaw pagdahom nga maadto ka sa langit, dili oy, base sa panang kasulatan. Dili base sa mensahe sa tao. Kung sa giingon diri, kinahanglan nga mulahutay ang katawhan sa Dios, sila nga nagtuman sa mga sugo sa Dios. Kung ikaw o ako nakatuman sa sugo sa Dios, makalahutay man gyud ka, kay maka sustainer man gyud ka sa kalisod. Hello. Makasakripisyo, makaskawalan doon sa balatian, sa mga problema. Kung maka-adapta sa kinabuhi prinsipyo ni Job, wow, grabe. Pero kasagaran karon nga madungog natong mga kaisunan, even sa mga Kristiyano, puro mga reklamo. Puro mga negatibong mga pangunaon. Apan salamat sa Dios nga hinay-hinay tang magkaton diha sa iyang kamatuoran. Matud pa diri mga igsoon, kinahanglan nga mulahutay ang katawhan sa Dios. Sila, kinsa man na sila, pwedeng ikaw, pwedeng ako, pwedeng kitang tanan. Amen ba? Sila nga nagtuman sa mga sugo sa Dios o nagmatinud-anon kang Hesus. Wow! Kinsa di ay ang makaangkon sa kinabuhing way katapusan o makalahutay katong nakaila na dunay Kristo sa kinabuhi. Kung ikaw o ako na nakaila nga dunay Kristo sa kinabuhi, ang imong kinabuhi sama ni Kristo, mapailobon, mapaausanon, mupaabot sa eksaktong panahon kung kanus ihatag ang imong gibangayon ngadto sa Dios. Amen ba? Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Pastor Gedeon. Gikan dayon sa sitio Kalugtugan, Barangay Sardinia, Malabuyok, Cebu City sa 101.3. Diya sa sitio Kalugtugan o sa Barangay Sardinia nga sakop sa Malabuyok, Exxon. O sa tanan nga naminaw sa 101.3, ang Ginoo magapanalangin sa matagusan. Ay atong hinungduman ang impierno dili pasigaw. Ako kining basahon pagbalik in definition of term, matud pa diri, a place of evil and everlasting suffering to which the weak are sent after death. Kay human sa tong kamatayon o
o diha sa tong kamatayon o sa diha nga buhi pa ta nga wa ta magkinabuhi sumala sa sugo o kabubuton sa Dios asa mata punta human sa tong kamatayon ngadto sa impierno nga way katapusan kalayo. Og ang impierno lugar sa mga dautan, di lugar sa mga maayo o may nagloko sa tong Ginoo. Ayaw pagsabing igsuon nga adunahan ta karon, bilyonaryo ta karon, daghan ta kabtanan, daghan ta kwarta, daghan ta mansyon, may taglawas. Unya wa ta magkinabuhi sumala sa mensahe sa Dios. Asa ta paingon. Mao nga gi-illustrate diha niingon si Jesus, ari mo kanako ang naa sa tuo o katong naa sa wala hala palayo mo kay wa ko kaila kanini. Kinsay kasulti si Jesus dili si pastor. Si pastor, si pastora, mga magwawali sa mensahe sa Dios, ang obligasyon mao ang pagwali, dili ang paghukom. You know, kung ikaw o ako nga nagmagwawali sa pulong sa Ginoo, manghukom ganita sa atong isikataw, sa kaugalingon lamang nimong paghukom, kay naa kay sandigan nga karitula, hinumdumi ang Diyos mo'y hukom. Amen ba? Akong basahon pagbalik ang versikulo 12. Kinahanglan nga mulahutay ang katawhan sa Dios o klarohon ato o katawhan magyuta sa Dios. Kay kung dili ta katawhan sa Dios unya ning angkon ta mas kapinan yutang makasasala at ubangan sa Ginoo. Amen ba? Diba? Kinahanglan makalahutay ang katawhan sa Dios, sila nga nagtuman sa mga sugo sa Dios o nagmatinud-anon kang Jesus. Wow! Ikaw kung ako rin makatubang nini o kang Dios o nagmatinud-anon bakas Ginoo. Dili si sister makatubag, dili sikta, dili karitula ang makatubag, kung dili ikaw o ako nga nagmatinud-anon katubangan sa Ginoo. Versikulo 13. Ingon diri, unya nadungog ko ang usa ka tingog gikan sa langit nga nag-ingon, isulat kini, sukad karon bulahan ang mamatay. Tanawa ra gud. Bulahan ang mamatay tungod sa pag-alagad sa Ginoo o mitubag ang espiritu matuod kayo kini. Ikaw ako kung nangalagad kas Ginoo hangtod sa katapusang gutlo sa imong gininhawa, bulahan ka. Apan hinumdumi sa katapusang gutlo sa imong gininhawa nga wala ka nangalagad sa Dios, matod pa sa Biblia, asan ka punta? Paingon yun ang tao sa impyerno. Kay wala nag-ingon ang Biblia nga ang usa ka taong patay na mangayo pagpasaylo ngatos Ginoo aron siya malangit. Wala yun na sa Biblia. Maong hinungdan nga ikaw o ako karon mintras buhi ba ang tao pangayo daan asayos Ginoo o pagpangalagat nga matinud-anon matod pa sa pulong sa Dios. Ako kining basahon ang 13. Matod pa sa 13, unya nadungog ko ang usa ka tingog gikan sa langit nga nag-ingon. Unsa di ay ang tingog gikan sa langit nga nag-ingon, tanaw ra ko. Nga nag-ingon, isulat kini, sukad karon, bulahan ang mamatay tungod sa pag-alagad sa Ginoo. Kung ikaw o ako nakabsan ka sa imong ginhawa nga nangalagad sa Ginoo, bulahan ka sister, bulahan ka brother.
kay kadaugan kasigurahan kinabuhing way katapusan ang imong maangkon luyo di ining tanan. Kung nagsakripisyo ka dinis kalibutan sa mga balatian, kawalan doon, problema, kakulangon sa panginahanglan, apan wala ka nakulangi sa pagkamaayos Ginoo, nagpadayon ka hangtod sa katapusan butlok sa imong kinabuhi, bulahan ka, bulahan ko kay kadaugan kinabuhi mo ay katapusan ang bangkod sa katapusan. Amen ba? Bulahan ang mamatay tungod sa pag-alagad sa Ginoo ug mintubag ang espiritu. Mintubag ang espiritu. Matud gayud kini, matuod gayud kini, makapahulay na gayud sila ug ang mga bunga sa ilang pag-alagad matubad. Wow! Kay ang imong pagpangalagad, ang imong pagkakristohanon, maunay mo ba? Taas loo ka. Wow! Inibalik sa Diyos. Di good ka magduha-duha sa pagsugat ni. Pero naa kay pinuhatan nga dili mao unya Kristohanon pagyud ka ning angkon pagyud kang Kristohanon, born again ko sister, born again ko pastor. Sige ba kong kasimba? Always ko present. Why zero? Sige kong hatag og tithes sa simbahan. O niya na ako'y pagkapin, nanawa ng pastor diha, nanambok sa mga tithes. You know, dapat magkatunta sa Biblia. Kung nakakatunta sa Biblia, magkinabuhita sa pulong sa Ginoo. Dili lamang sa istorya, dili lamang sa plano, dili lamang sa pangandun, kundi buhata ang ikalipay sa Biblia. Ang atong oras karon mga igsoon, hapit naman dahil alas 6:12 naman. Adlaw karon nga Domingo. Manginaot ang inyong ubos kalagan. Hatagan natong panahon ang Diyos sa kinabuhi. O ayaw pagsaligin na ikaw na hibalo sa katapusang butlok sa imong kininawa. Ang Diyos lamang isa. O human ining tanan sa imong pagsakripisyo, sa imong pagkakristohanon, kadaugan kasiguruhan ang imong bago. Pasagdaya ang imong mga silingan, pasagdaya ang imong isikataw na mutamay nimo sa imong pagkakristohan. Hinuloa, pasalamati ang Diyos na ikaw nakaambit sa iyang kinabuhi. Pailog ikso, padayon, pagpaubos, at tabangan sa Diyos. Kay sikit sa itong magpaubos, ipataas sa isang panahon. O panalangin ka, o panalangin ako, kitang tanan, nga nagmatinunanon, diha sa iyang atin. Manginaot ang inyong ubos nga lagad, nga dumatay nakatunan. Ikso, natay nahibalaan diya sa pulong sa Diyos. Kay hinumnawan na to, dili basta-basta ang impyerno. Ang impyerno, lugar sa mga dautan, lugar sa mga makasasala, ug way katapusan pagsakripisyo. Ang pulong sa Dios nagtugan sa katapusan. Aron ikaw ug ako mahibalo sa luyo ni ining kinabuhi. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Sister Annabel Rubiti nagwatch-usap sa tong programa. Inyong ubos nga nagad, ubos nga sulugon din sa social media, ubos na lagad sa Dios. Namasig nga mga mensahe sa Dios. Kanunay na itong papuyon sa itong kasing-kasing o sa una-unang salabutan. Dili lamang sa pinulungan. Ingon diri mga igsoon, ato ning basahon.
Ingon ang Marcos Kapitulo 9, versikulo 42. Ano na yung mensahe si Fuentes Flordilesa? Sana masaya ka sa pakikipagkaibigan mo. Para ni sa iyahang kapikas mga ekso. Nag-uwat sa atong programa karon mga babae Lara Fuentes. Salamat sa Ginoo sa tanan nga mga Fuentes family o mga Lara family, mga kaisunan nga nag-watch usab sa ato nga mensahe. Naaman din na apil pagon mga ekson ang ilang mga messages. Although mga kaisunan, salamat sa Ginoo padayon lagi ta nga maminaw sa mensahe sa Dios aron magiyahan ta, malamdagan ta sa angay natong pag-abuhaton samtang buhi patas kalibutan. Walay na makatug-an sa insaktong dalan paingon sa kadaugan ang mensahe sa Dios ay ang kamaturan maghatag matong kagawasan. Kay kung ikaw o ako dili magkinabuhi sa balang kasulatan, ang atong batasan dinis kalibutan mao gini matong. Pero kung ikaw o ako nagsunod kanunay o nagkinabuhi sa pulong sa Ginoo, ang Ginoo mo'y magbuot dili kita. Kita ang atong plano dili sama sa plano sa atong Ginoo. Kay ang plano sa atong Ginoo dili sa gusto nga ikaw makalisod dinis kalibutan. Ikaw o ako giandaman ang daan sa panalangin na walay itong kalan. Lamang gihatag-hatag kagawasan kung unsaon ato paggamit ang panalangin nga atong nahuptan dinis kalibutan. Dalaygon ang Dios sa way katapusan na iyang pagkamaayo niningtak na lapit sa kabuntagon. Happy Sunday everyone. Pag ang Ginoo magapanalangin sa matapusan, magkampot ang mga igsoon. Agi pagtapos sa atong ulaton sa samang takna sa samang higayon mag-uban-uban ta og mga adlaw. O mga adlaw Lunes mga igsoon pinsa 20 na sa Enero. Apit na mahuman. Kung daghan na kay mga propesiya atong makita kung madunggan base sa pamantalaan apan dili pa na mo'y katapusan hinumdumi sinugdanan pa lamang sa kasakitan. Kung mabalik man si Jesus, wow, siguro ang andam na ta. Kung andam ta mubiya sa tanan atong mahuptan dinis kalibutan. Kaya kung mawili pa ta, hinumdumi mabilib butas kalibutan. Pag-ampot ang mga iso. Labing kamhanan o may gumaon ka nga Diyos. Salamat Amahan sa imong pagkamaayo. Salamat o Diyos sa imong pagkabutan. Salamat o Diyos sa imong pag-atiman. O ninimtak na updapit sa kabuntagon nga imong ihatag ka namo. Dalaygon ka o Diyos naway sama kanimo. Ikaw ang Diyos kang Abraham. Ikaw ang Diyos kang Isaac. Ikaw ang Diyos ka namo. O ikaw ang Diyos sa tanang mga Diyos. Wala kami aron mahimo sa mong kagalingon. Ang imong mga plano mo'y matuman, dili ang amo. Salamat o Diyos sa imong pagproteksyon, pagbantay sa tulo namo ka mga anak. Sa kong ugangan, sa akong asawa karon, asawa nga naa sa Saudi Arabia, sa tanan namang kaigsunan ini sa dapit sa Balog, dapit sa Pilipican, dapit diya sa Kasaganggal, dapit sa Kangkwi, o sa tanang magkatawhan nga nagasunod nining maong nga programa. O sa tanan nga nagawa sa Facebook Live, Luzon, Visayas, at Mindanao. Ilabi na ni Pastor Gideon sa pagpangandam sa malabot nga nakong bulaton sa pagpasalamat diya sa FM Radio sa 101.3 Aman. Ikaw magsangkap, ikaw magtagbo sa tanan nila mga Panginahanglan. Tagbo ka sila kanunay, o supply sila kanunay sa ilang Panginahanglan. O salamat o Diyos, niningatak na udapit sa kabuntagon nga imong gihatag ka namo. Walay hunong uway puas ang akong pagpasalamat kay ikaw maayong kanunay ka namo. Dumugimaya nga nalangag kanimo ang tanan, pinagi sa ngalan samahan sa anak sa Dios o sa Espiritu Santo ang tanan mangingon. Amen o amen. Salamat sa Ginoo sa inyong pakiguban. O ano na yung mensahe si Pastor Gideon gikan sa Sitio Kalutugan, Barangay Sirenia, Malabuyo. Padayon lang yun
radyo ta sa mga pagkinabuhi sa pulong sa Dios. Kay sigurado gyud tang malangit. O mag-uban radyo ta tanan sa langit. Dalaygon ang Dios sa iyang mga pulong, dalaygon ang Dios sa tanang mga panahon. Salamat sa Ginoo sa mga mensahe gikan ni Pastor Gideon gikan gayon sa sitio Kalugtugan, Barangay Sardinia, Malaboyo, Cebu City, mga igsoon. O ang Ginoo magapanalangin sa mga katawhan diya sa maong nga dapit nga kanunay usab nga naminaw sa 101.3. Ang Ginoo magapanalangin o mag-amping kanunay sa atong kinabuhi. Sa landong sa pagkamaayo sa Dios kanunay tang tibigyan gikan kani. Ikaw ug ako padayon lang yun sa pagpangalagad sa atong Ginoo. Sa atong pagsakripisyo, taliwala sa mga kalisod, taliwala sa mga problema, taliwala sa mga balatian, taliwala sa kawaladon. Aban ang Dios, ikaw ug ako wala tani ang pagkabsi sa tanan natong mga Panginoon. Sa ngalan sa labing halandon nga Dios ug sa tibok persa sa kalangitan, sa ngalan usab sa atong station manager Reverend Gideon Candelario, sa ngalan usab sa atong general station manager Reverend K. Ryan Macasaon, ani ana usab ang inyong upusa nga mga alagad manapilit sa pag-ingon ang grasya sa Dios ug ang pagkikabit sa balang espiritu sa atong mga kauban sa tanang mga balaan gikan orasaha alas 6 na gyud, alas 6:21 na sa kabuntagan. Happy Sunday everyone. Ang Ginoo magapanalangin sa matagos. God bless us.